Hi everyone, maadong adlaw ni jong tanan. So karon day guys, diadami karon sa Agora. Dami diri sa therapy center ni Violet. Unja si Terry di ay ning kuyog day na. Ganahan na ba sa magkuyog-kuyog? Madyo galing po diri kay naay libre nga internet. Samtang maghuwat mi kuan ra pod 1 hour ra pod session ni Violet. Sumao ni lugar nga Agora, San Isidro Agora. Di ka po ya. Muna sang likod. Sakay na sang likod. Uy, nahingog mo man. Uy, ano man na? Bibi. Ano na na? Ano ni Ana dan si Sana. Hi guys, good morning. So karon day guys, adlaw Bernis. Inja wala klase si kuan karon, Violet. Dia miss room dia. Nalingaw ron sa gradua. Hadlok si Jadi siya ka kumpiyansahan ug bijaan. Kay kaning mga nasakpan ni siya gahapon. Ha? Hala na. Ang kabadyo lagi. Di siya pwede bijaan kay kaning manginganing gagmay bitaw. Ijahang kanon. Kinahanglan di siya tanawon permi. Kay kanibayin ni nasakpan siya gahapon ni Zengi kaon. Hala naka-form lagi siya. Yeah. Si hi. Nga na rin diyang lingaw na. Lingawon ko daning bata, muli ko. Njakwan pud. Di pud pwede pasagdan silang duwas tiri kay isahay magpakarga. Inja mo kabadyo. Kabadyoan ni Justiri. Kabadyoan galing ko. Alligator man kuno ko. Mara ni ijang buhat na. Pwede po tanawon. Pwede na po sa bijaan na. Dance baby. Uy, nalibang galing ka. Ana kabadyo. Kabadyo siya pinakalit. Di pwede mo kabadyong tiri mo tabi kong raman na kalitir. Pana? Ha? Dari ra sakay ra na ayaw ni titiri. Tugnaw si Iron. Aras yung bugnaw ng aircon. Palabihan po nagkabugnaw ter. Lumingaw ko sa buhol. Kuwan ka nang nay. Lami na ikaw nuguan. Kanang nay. Kapaya, saging, kamuti. Naog sa ako, may pagkanan ng bata, pagkanan ng banadaan. Uban ba kami? Uban mi? Ni Madam Eileen? Nanglakaw di ko no karon. Huwag ako pa'y pasibuton na magbuot lagi punta nga naman tayo bus. Di ko uban. Kaso, malagi na, magbuot na punta. Oh no. Oh no. Parang ka-cute ah. Ito ning comment hang tubagon. Niingog din comment nga kanang nay di ba kuno bawal nga giapil-apil si Baby Violet sa among video. Nastere may sila nastere may close kuan. Okay raman. Di man pud mi magpataka og video-video og wa mo sugot ag
kuan dani apuhan. Kuan nagapuhan dani taga among ara. Nagaputlong kam. Parehara may baryo. Inja. Kanang nai hindi man istrikto. Okay raman. Naiapil rin. Yeah. Gahapon, gidanis kanang nai ijang therapy center. Nay ni istorya. Giingnan mi nga di ko ni basa-basang bata. Amo day nakasabot ko sa katong among kaubanan nga kinahanglan jud duha mo imo adto. Kay naay time nga mag-tantrums ko nini. Grabe ko no. Grabe ko nung kasgana. Pero kaluyan na pos Ginoo nga wa ko kasuway man nag-tantrums. Buta naman si Ja. Nali ko ni time nga nag-tantrums ni grabe jud ko no. Grabe ko nung kasgana. Nakainimdum kong alyana ba nga mag-tantrums pod. Kuan ka nang nay arang kasgana. Inja, nakakuha po ko ka ng ideya ba? Kanang sa mga yaya bitaw nga nagyayag mga kanang autism. Na dito klase-klaseng kuan, klase sa autism daghan man ni sila. Na ESD, ADHD. Isa pa ba ng uban? Si Aliana kay kuan man kanang ADHD level 2. Inja kanang kuan sa Aliana kanang nay hyperactive. Kani si Ja, lahi po ning Aliana kay di man ni kadyo magtingog. Di ba ter opposite no? Si Aliana kay kuan man to kanang kuan ba mapapansin. Kuan di pa sa Aliana, need di pa sa Aliana ay therapy. Kuan lagi sa katong nay first day ko ni ngadto. Murag di masabot ang gibati ba nga na ako dadtong lugaran sa ang mga bata parang Aliana kanahon na jud kong Aliana permi. Inja madug li pa sa Aliana kay bisag was Aliana na therapy. Di ra pa sa Aliana kadyo kanang kuan bitaw magtantrums arang ka wild. Kuan sa Aliana kanang mild ra pud dihang tantrums. Inja sa una dater na ako'y nakuanan ba kana ding manglabay sa mga gamit. Kuan day to ter nagtantrum si Jatir. Kanang manglabay si Aliana naggamit ter ba? Manglabay gamit insa kanang manghug si Ja og kanang mga butang anas sink. Kay gahapon ako istorya ba nga ingato pag gijaha o magtantrum si panghug. Ug gansa nang makit-an ni pangjabo. Mga lotion, mga bisag insa, alcohol, ikuan ni pangbubo. Mao na kanahon ako nga si Aliana, ingato po sa Aliana, ipamubo po ni Ja. Kuan day sa Aliana kanang nay nagtantrums mga ingana ngay panghagbog ni Ja. Kuan magud sila luoy maguling mga autism kay di sila ka-express. Di sila ka-express sa ilang gibati. Violet. Ta. Diyan nanawag kong Aliana, okay naman si Ja. Okay na sa Aliana, ang problema naman ako kay kuan lagi ka ng mingaw. Gimingaw ko. Pero antuson. Kuan galing, nagplano galing ko nga magpakuan ko ba mo abot ko 1 year. Mas tugtugked. Diya kay sa isa man, nandiyo man pud nga trabaho ko no si Ja. Bahala na ni, ako gusto pa ko matrabaho. Kay gusto ko makatigom og balik. Kay sa una, naanad bitaw ko nga nanarbaho ko, nadyo ko'y ka ng savings. Diya start nga katong ano ko nanarbaho, nadyo ko'y hurot jugang savings. Manang karon na kanahon na ako nga kanang mag-savings og gutro. Kay lisod ning wa tay tinaguan. So kad sa wala ko nagtrabaho kay wano ko kasuwag na ako'y natago sa kuan bangko. Wa naman jud, nahurot jud. Pero naman po'y kuan tinubdan
Di man ta mag-uol kay ang Ginoo lagi di man pud mapasagad. Ang Ginoo man jay tinubdan sa tanan. Nakayo man po ko bahala. Bahala og wa po ko tinigom. Total sa 3 years nga wa ko'y trabaho. Gi-provide ra man po ko sa Ginoo. Nga na jud ay dilam jud ta ngay madlot, pero sa lagi magtinawhanon, mag-uol ko. Mana? Mag-uol ko wa ko'y tigom. Pero bahala na. Wala kitang Bahala na. Asa ka, Ter? Sa arang lingawas ng duwaan. Nara ba diyang himusa? Mingawon dyan ko nimo, be. Muli ko. Arang katugnaw, ha? lagi ko ani. Ni ko ni nga abot atong Nada nag-post niya. ani? Di, napilain. Arang katugnaw gusto mo makita sa gawas na. Grabing si gas gawas. Ani? Gibasa nga ta gani kay vlog padaan. Naka-ready dahil ming tanan. Kay kuhan ko no manglakaw. Di ta kumuuban. Di man pwede kay na may bata di ada doon magbata. Hi. Nagtantrums na raban ni. Kay ganihan na nakailis. Diyan wa pa mi kalakaw kay gihuwat pag gidjang mamila. Tas diri to Ay, against the light man. Bago pa na si Jan Hailum. Baby shark. Medyo galing kay Kuan. Yung kalma na si Jan. Dito ko ganahan mo uban. Kay agang gidang sinina. Duha na dyan kaparisan. Panglakaw. Kay wa ko kahibaw ba nga kanang abi ko dari ra sa bahay, abi ko kanang magbantay ra kog bata, wa ko kahibaw nga nalay therapy. Kinahanglan dahil mi mo gawas, wala ako nagdag sininang panggawas. Hi friends, let's go. Ay bayulit ko no. So guys, gikan na day sila ra. Gikan na day sila na nagkut sa Santo Niño. Ja, ni hapit og pang snacks diri sa McDo. Kay after ani madto og kuan 10,000 roses. Pa-snack sa mga bata. So guys, voice over ta during the pita. Bitaw no nakaabot rami og Cordoba. First time ko during the pita. Sa una nakakita ako sa mga post sa FB aning lugar. Pero karon wa jud damha nga nakangari ko. Ganahan ta ko magpicture kay nice way pud. Bisag uban kay liliganahan kay kuan ko no kanang fake roses. Pero madyo ra man sidya tanawon. Nalingaw ra pud ta magtan-aw. Wa jud ko ka picture aning time kay nas baby violet. Ndiya kuan crowded pud daghang mga tawo. Gusto ta ko magpicture. Disud mo picture labi na gabi pud way maadjong kuha sa cellphone. Sa mao ni nag video ra. Crowded daghang tawo basta weekend. There you can help me to Mao ni si approach us Violet. here, guys, para Kapoy na ma-mention sa naman. Violet. Nas daplin. So gabi na gajud mi dari mga alas 8 na siguro ni. Daghang tao. Ari ding lugar kuan kanang basta weekend. Kuan kanang crowded. Daghang si Violet dan ni nalingaw ra man po. So guys, dire na deprimi na ni hapon sa lantaw.
Dol rapod ni sa 10,000 Roses. I'll keep the memories one by one since you took me in, and then no. Ate, silbi naman kayo. Sabay ka niya, everyone. Ilin. Tangag tingin na ano no.